Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga kaigalaan, sa ngalan usab sa pagtulon ang PBCM, kini karon ang inyong alagad sa kahanginan, kini si Brother Samuel Montemayor padayon nga magadapit kaninyo kanunay nining tungura sa inyo usab magpatalinghog nining tulumanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala kini ni Master Tomas D. Eugenio Sr. nga kinsa mo ang nahimong katumanan sa gisaad nga Espiritu Santo sa atong Ginoong Jesucristo sa dinipasya sa kalibutan. Ug ako mga hinaot nga sa panalangin niya makadangat unta nga na karon sa nagasunod nining tungura sa maong programa aron sa yung silang makasabot diri kanamo diin ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanunay namong ikalagad na kaninyo tungod kay kini mo man ang gitudlo ni Master diri kanamo ug padayon usab kini nga mo igatudlo nganha kaninyo. O kini nga tulumanon padayon nato nga mabati sa maong sibiyahan sa kaning DYLA. Magsugid ko ta sa oras alas 11 hangtod sa alas 12:15 ang takna sa kautuhon sa adlaw gyapon nga Domingo. O sa pangumusta sa tanan nga mga kaigsuuna no dinhi sa sakop sa branch number 25 sa kaning dinhi sa wireless nila ni Musuping Carolino, nila ni Sister Margarita Igonia diya sa Asay Kasintuingan o sa diya sa Tipolo sa atong mga kaigsunan nila ni Sister Ivy o ni Sister Janice Valenzuela o sa atong mga kaigsunan ngadto sa Konsolasyon nila ni Sister Flores ang Angela o sa iyang pamilya o nila ni Sister Lucy Fanta uban sa pamilya niya o sa atong mga kaigsunan nga na sa Cordoba nila ni Brother Manolito Duroy maayong buntag o sa tanan nga mga kaigsunan dinhi sa Visayas area ngadto sa Toledo nila ni Sister Vicky Dusina o ni Brother Eugene Dusina o diya sa Alimango nila ni Sister Ranis Alforque o yuman dito dapit sa atong mga kaigsunan sa Ormoc sa mga kaigsunan diyan nila ni Brother Danny Aing ni Brother Rodrigo Pahamonde o yuman sa atong chapter sa Kabantog Ormoc nila ni Brother Juanito Digorio sa mga kaigsunan diya nga tanan o dito dapit sa Carmen Bohol sa atong mga kaigsunan diya sa atong chapter nila ni Longlong chapter President Longlong Divino o sa iyang vice si Brother Gregorio Painagan uban sa mga membro diya ni Sister Joy Divino ni Annabel Divino o sa tanan na lang nga mga membro diya nga nagpatalinghog niining tungura mayong adlaw kaninyong tanan o uban di ingon man dito dapit guys sa atong main office sa atong diya sa PBCM compound nganang atong executive and vice president no at the same time atong chief minister si Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapika si Madam Gaga Eugenio uban usab sa atong mga kaigsunan nga mga ministro og mga membro diya nga dapit sa maong pagtulunan diya sa San Antonio saan Misamis Oriental og sa tanan lang gyud kutob sa mabuti ning Sibya og ingon man diya sa Carbon Market sa mga kaigsunan og mga kaigalaan diya ni Dina de la Cruz o ni Emilia Fundar o sa magsunan nila si Alice Mabano, Philip Flores, TC Flores o nila ni Tere Sulon o mga adlaw kanatong tanan o ano pa yatag ko pa sa lain nga alagad magapumustaw sa mga kaninyo. Kaya Brother Dennis Gonzales sa ingon nga paagi gihapon ang pagtulo ng PBCM no mao ni karon ang bag-o balita
nga gitudlo kaniadto nga gisaad sa atong Ginoong Kristo nga dunay mga tawo nga magwali sa mga balita. So mao kini katumanan kini sa pagtulon ng PBC mga ebangelista. Kinusab si Badol Lisano Panta katambayayong gihapon karon sa paghatod na sab kaninyo sa mga kamatuoran nga nakasulat sa Biblia, mga kamatuoran nga mao'y makapaghatod sa tinuod nga kaluwasan dinhin lamang sa pagtulon ang PBCM. Og aron sa pagpadayon niya paghihapon ang usa pa ka alagad. Kumusta og mayong buntag usab kanatong tanan kini inyong alagad sa kangina si Brother Cesar Patio sa pagkaagi gapon makiguban gapon sa ako ang mga kaigsuonan nga mga ministro dinhi sa DYLA o akong mga pagpangumusta na lang no sa ato ang mga higala sa ato ang mga nagsunod sa atong programa diya sa mga karadyuhan. Kumusta kaninyo uban usab sa mga nagtan-aw sa Facebook ug sa YouTube, kumusta kaninyo mga higala ug mga kaigsuonan. Ug may naot kami nga naa kamo sa kabaskog sa lawas aron nga kanang inyong magamit sa pagsunod dinhi atong programa dinhi sa Philippine Benevolent Christian Missionaries nga diin giwali namo sa katulong panahon ang katumanan sa Espiritu Santo nga sa makadaghan na namo mga paghisgot dinhi sa maong among programa walalain ang katumanan maong among matutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. nga siya mao ang gisaad sa atong Ginoong Kristo ang Espiritu Santo nga may magtudlo sa tanang mga butang. Kumo kay kami mao man ay mga tinunan hinungdan usab nga ang iyahang mga gitudlo kalabot sa Biblia ang usab nga gituman hinungdan nga kami nakahimo kami sa pagpadayag pinagi sa kamatuoran pinagi lamang sa mga nakasulat sa Biblia tungod kay kana mao man ang gisugo sa langiton nga magtutudlo nga kung kamo magsulti kinahanglan nga dunay inyong basihanan nga mao ang balaang kasulatan ug uban sa mga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Pun na tumaging Domingo, Brad Samuel, Brad Dennis, Brad Bobot Panta. Ato mang gisgutan ang kabahin may tungod sa born again. Naman po nag-request lagi nga ato lang pong ipadayon, mao nga ato ning ipadayon ug ato lang hisgutan gihapon ang uban gihapon nga wala po nato mahatag ang mga sitas. Atong nadunggan na tumaging Domingo. Nga ato yung nakita nga nakalain ang mga matang sa born again dili lang di ay kay usa daghan din ni sila nga mga born again nga lain lig mga founder ba lain og mga pangulo sa maong sekta nga mao kini gitawag og born again. Bueno ato ang hisgutan ang kabahin may tungod niining mga born again nga gipatuo dili lamang sa atong nasod sa Pilipinas kundili sa nakalain nga mga nasod sa tibuok nga kalibutan. Daghan kini sila. O mga ni nga naay higala nato nagpangutana nga kinsa man gyud ay ang tinuod nga born again. Nato naman nang natuna nato maging Domingo pero ato lang gyapon i-repeat para pod sa uban nga wala pod mahibalo nagsunod natong maging Domingo ato gyapon kining gyapon gamiton ang maong mga ubang mga sitas dungangan nato kay mao may request lugar nga kabahin lugar ni ining born again. Ang born again mga higalag magkaigsuonan daghan kini sila nakalain og mga leader no nakalaing mga sikta dunay born again sa gitawag og redeem and forgiven no doon na po gitawag og born again Christian nga naanis Manila nga tawag ang founder ani mao si Eddie Villanueva gitukod niya ni nato 1978 doon na po gitawag og born again church founded nato 1978 nga mao ang usa ka Harris Hackett usa kini siya ka foreigner no ug kini pong nga born again Jesus the Lord of Glory nga naa po ni diha gikuan po ni Hilbert nga gipakuan gapon ni Utiro pastor kini siya si Utiro I think nadunggan ako ni dito sa Cagayan de Oro kini si Utiro founded gapon na natong 1992 doon na po born again nga gitawag og Sanctuary of Praise Incorporated Basupi natukod pag-ulang gihapon ni no dunay gitawag og Born Again International Church of Christ start atong December 16, 2018 doon na po Born Again Abundant Life Born Again doon na po Born Again Church United of America doon na po Born Again Abundant Life United States of Georgia doon na po Born Again Christian Church United States doon na po born again nga gitawag og apostolic nga naa na diha sa Florida, United States of America. Doon na po born again international. Doon na po born again Christian Prayer Belief. Doon na pa po born again church ministry naa ni siya sa Pampanga no. Nakalain gapon ni og mga leader
Nya doon na po'y born again gitawag ministries redeemed, restored, renewed. Doon na po'y born again ministries. Na kini siya nga mga nagalain nga mga born again. Lain-lain ni siya mga founder. Mao magani nga ang uban nga mga members PBCM naglibog sila nga asa magitinuod niini nga ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo usa ra man. Pero dili pod ngalan nga born again ang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo kay sumala sa Roma 16:16 nga ang gitukod ni Kristo nga iglesia kaysa Mateo 16:18 si Kristo nagtukod sa iglesia. Kung unsa ang ngalan sa iglesia nga iyang gitukod, mao tong iglesia ni Kristo sumala sa Roma kapitulo 16 bersikulo 16. Kanang born again dili na siya ngalan sa sikta o pundok nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Kay kini mga born again karon nga akong gipanghisgotan, usa man lang si Kristo po ng ilahang gituoan ini, pero nagkalaing mga founder, nagkalaing mga pangulo. Mo na din nga kung atong ipasikat sa Biblia ang tinuod nga mga katawan sa Dios, dili magkalalain og mga kanang gitawag og mga prinsipyo, kundi usa lamang. Pero kini mga born again ani naglalis man ni sila, lalis. Kay naay born again nga mutuog bautismo, naay born again nga giwala ng bautismo. Mao na din nga kining mga matanga sa mga sikta o kalain mga relihiyon. Malibog ang taon ini kung asa gyud ang tinuod nga born again. Pero ato naman nga sayran an gyapon ni nato karon. Karon ato ning hisgutan. Sa katawhan sa Dios, Brad Samuel, ang katawhan ba sa Dios magkalain-lain ba ang iyahang mga pagtuo diha kon siya nahimong alagad sa Dios? Atong basahon na Biblia, Brad Samuel, kay aron ka na may atong una nga sitas nga atong ipaambit ngadto sa atong mga higala o mga suking tigpaminawan. Ang katawhan sa Dios sumala sa Biblia mag-usa ba siya sa ilang pagtuo, pero kining mga born again wala mag-usa sa pagtuo. Kay dunay mutuo og bautismo, dunay mutuo pod og wa nay bautismo, dun na poy born again nga usar ang Dios, na poy born again nga mutuo pod silang Trinity. Busa sa Biblia, Brad Samuel, ang alagad sa Dios nga matuod kay kini mga born again karon di man tinuod ba kay tinuod pa na unong daghan kay mga born again sa Biblia, Brad Samuel, ang alagad sa Dios kon sila dunay pagtuo magkabahin-bahin ba ni sila? Ang mga alagad sa Dios, Brad Cesar, sa ilang pagpanudlo, dili gyud na sila magkabahin-bahin, kundi usara gina sila og prinsipyo og pagtuo niya. Basahon ko ang nakasulat sa unang Korinto, sulat ni Pablo sa taga Korinto siyang kapitulo 1, bersikulo 10 inyong pagapatalingogan. Ingon, apan nagahangyo ako kaninyo mga igsoon, matud pa ni Pablo, tungod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga unta kamong tanan magasulti sa maurang usa ka butang ug nga wala unta kaninyo'y mga pagkabahin-bahin, kundili matud pa mausa unta hinuon kamo diha sa maurang paagiha sa paghuna-huna ug sa maurang huna-huna. Busa kato di ay mga alagad ni Kristo sa kanang panahon sa ilang pagpamatuon, wala kanilay magkabahin-bahin ba siya, kundili usarang paagiha ang ilang gusunod ug usarang huna-hunaa, maurang huna-hunaa dular matud pa ni Pablo. Ngano man tud kay mao kanay sugo nila kay nagunas buhat 4:32. Usa ang baruganan, usa ang prinsipyo, usa ang ilang pagtuo, wala gyud magkabahin-bahin sumala sa Biblia. Mayong imog ato gyud ning basahon, Brad Dennis, ang gilitok ni Brad Samuel ang buhat kapitulo 4 bersikulo 32 kay aron gyud nga madunggan gyud sa ato ang mga listeners nga naa gyud na sa Biblia nga dili gyud ay pwede nga magkalenlain, pero hibong ta kini bunagin pitindaghan na. Pero sa prinsipyos Biblia, usa lang ang ilahang unahuna, usa lang ang gitawag nila og mga gitawag og mga pagtuo. Dili kay nagkalain, pero may bungta. Nag-angkon kuno sila nga sila mga iglesia kuno nga gitukod ni Kristo, pero may bungta nga nung nakilalain sila pagtuo, nagkabahin-bahin ang ilang unahuna. Sabi mabasa sa buhat 4:32, Brad Dennis. Sumala din sa maong pahayag sa kapitulo 4 bersikulo 32 sa buhat. Matod pa, og kami mao'y mga saksi nining mga butanga ug maingon man ang Espiritu Santo nga gihatag sa Dios kanila nga mga nagasugot kaniya. Buhat 4:32, Brad Dennis. Buhat basig dili na buhat ang gibasa. Sorry.
So matod pa dinhi sa maong bersikulo. Og sa katalingban sa mga nanagpanuo, usara ang kasing-kasing og usara ang balatian og wala kanin nag-ingon nga iyarang kaugalingon ang mga butang nga iyang gihuptan. Hinunawa ilang gipanag-usahan sa pag-ambit ang tanang butang ingon nga katigiganan sa tanah. Usara sila, subala sa gipakita sa Biblia. Bobot panta, i-ready ang ikaduhang Korinto kapitulo 12, bersikulo 18. Unsa pa ang dugang natong makita sa Biblia, kabahin sa magtutuo diha sa atong Ginoong Kristo. Kay ang Biblia nag-ingon man nga usa ang hunahuna, usa ang pagtuo, ug dili sila magkabahin-bahin kundi usa lamang ang gipakita sa Biblia. Unsa pa ang dugang prueba, Brad Bobot panta? Yun niya ito basahon ng ingon mo sita sa ikaduhang Korinto kapitulo 12 bersikulo 18 ingon niya itong natagad. Akong gihangyo si Tito sa paganha diha o ipakuyugan ko siya igsuon. Nagpahimulos ba si Tito kaninyo? Dili ba nagawi man kami diha sa maorang usa ka espiritu? Dili ba maora ang mga lakang sa among paglakad? Usa lang ang ilang lakang. Sige pa, padayon. Sa 19, nagadahom ba kamo sa sulod niining panahon na kami nagasulti sa pagpanalipod sa among kagalingon sa inyong atubangan? Bisag diha lang taman, Brad Bobot panta. Ang ato lang gidakop din nga di gud sila magkabahin-bahin. Usa lang gyud ang ilahang mga lakang, unsa ang gisulti sa isa, maora pod ang gisulti kay usa ra gud ang ulo, si Kristo ra gud. Dili sila pwede nga magkalalain sila mga sinultihan. Pero mahibong ta, nining nag-angkon karon nga tinukod kuno sila ni Kristo, kay mga born again lagi daw kuno sila, pero mahibong ta nakalalain man ang ilahang mga prinsipyo ug baruganan, ang ilahang mga lakang nakalalain. Busa diha mahibulong ang tao. Sa may tinuod ini nga born again. Na born again sa Manila, ini Ede Villanueva. Naa sa Amerika nagkalaing mga nasod. Daghan kini sila nga mga born again. Ang pangutana, pila madiay ang gitukod ni Kristo nga iglesia? Pero kanang born again dili pud na siya ngalan sa gitukod ni Kristo, kay kanang born again usa ka na kasugo. Sumala sa atong makitang payag sa Biblia. Asa gani, Brad Samuel, ang ilang sitas, ang Juan kapitulo 3 ngadto sa city, bersikulo 3 ngadto sa city, naa bagay mabasa nga born again. Ato dayon ni silang tubagon dayon. Anya, Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat lugar sa Juan sa iyang kapitulo 3, unya bersikulo 3 ngadto sa city. Bersikulo 3 na hantod sa city nga atong pagbasahon ingon ini ang gipahayag lugar sa nakasulat lugar sa Biblia, mga kaigsunan gingon ug si Jesus mitubag kaniya. Sa pagkatinuod sa pagkadiduod magaingon ako kanimo, kadtong mga katawan o mga tinunan ni Kristo ni ang iyang gisuginlan. Gawas kun ang tao igaanak pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Gawas daw kung igaanak kapag usab, dili kuno ka makita sa gingharian sa Dios. Og si Nicodemo nangutana kaniya ngadto ni Kristo, unsaon man pagkahimo nga igaanak ang tao sa tigulang na siya? Mo nay pangutana ng Nicodemo, makasulod pa ba siya pag-usab sa taguangkan sa iyang inahan og mahimugso? Usay tubag ni Kristo og si Jesus mitubag. Sa pagkatinuod magaingon ako kanimo, gawas kun ang tao igaanak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. 6. Ang gianak sa unod, matud pa sa atong nabasa, unod man. O ang gianak sa espiritu, espiritu man. Ayaw ikahibulong ang akong pag-ingon kanimo, kinanglan mandatory gyud, Brad Cesar. Kinanglan nga igaanak kamo pag-usab asa diya sa tubig o sa espiritu. So klaro kayo nga asa igaanak pag-usab ang tao, dili literal nga ianak ang tao nga matubitaw ni Nicodemo usaon man lugar pagsulod sa usa ka tao, mubalik pa ba siya sa tuguangkan sang inahan, moto nga gipasabot siya ni Kristo nga matud pa ni Kristo sa iyang pahayag, gawas kung ang tao matud pa sa gibasa ni Brad Samuel nga giingon dinhi og si Jesus mitubag sa pagkatinuod magaingon ako kanimo, gawas kung ang tao
igaanak sa tubig ug espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Nya mo ni ang gidakop dayon sa mga bunagin. Kinahanglan gyud ba nga magbunagin mo? Kay ug di mo magbunagin, usaon man nimo pagkasulod sa gingharian sa Dios? Nga ang sugo diha sa Biblia, giingon man nga magbunagin mo. Mo na nga ang tao pod mapugos pod pagpamembros bunagin kay nangayawat pod lagi ang tao nga makaadto sa gingharian. Makakita siya sa Dios. Mao man naroy problema ron. Pero ang giingon sa Biblia, kinanglan igaanak ang tao diha sa tubig ug espiritu. Diha ang tao mabunagin. Pero ang pangutana, Brad, bobot panta. Sumala sa Biblia, ang tao igap anak man born again man diha sa tubig ug espiritu. Tubig ug espiritu ha. Ang pangutana, sumala sa Biblia, Brad, bobot panta. Si Kristo sa pag-anhi sa kalibutan, irida ang unang Juan kapitulo 5 versikulo 6. Sa pag-anhi ni Kristo sa kalibutan, unsa ba si Kristo? Tubig ba o espiritu? Sumala sa Biblia. Kay giingon gud sa Biblia, kinanglan igap pakatao kamo pag-usab diha sa tubig o espiritu. Atong gisusi ang Biblia kung si Kristo sa pag-anhi niya sa kalibutan, unsa ba siya? Tubig ba o espiritu? Sumala sa Biblia. Di na itong basahon sa unang Juan sa kapitulo 5 o ang versikulo 6, sa atong Ginoon si Kristo, tubig ka na siya og dugo. Si Kristo mao kini siya ang mianhi pinagi tubig og dugo. Dili pinagi sa tubig lamang, kundi pinagi sa tubig og sa dugo. Klaro kayo, ang pag-anhi ni Kristo sa kalibutan, gitawag siya og tubig og dugo, dili tubig og espiritu. Pero ang gipasabot sa Biblia, kinanglan ang tao maborn again diha sa tubig og espiritu, dili kay sa tubig og dugo. Diha ang kalainan ha, diha ang kalainan. Karon di ata kay ipagbag-o maday ang tao diha sa tubig og espiritu. Iyon sa ba nga gipakita sa Biblia, Brad Samuel? Asa ba maborn again ang tao? Kay matud pa sa Biblia sa unang Juan 5:6, ang pag-anhi ni Kristo dili maday tubig ug espiritu kundi tubig man siya og dugo. Asa madi ay maborn again ang tao nga gitudlo sa Biblia? Naabatay mga dokumento nga babasa gyud sa Biblia, Brad Samuel, nga diha gyud ang tao igapakatao i-born again diha gyud sa Espiritu Santo. Sumala sa Biblia, gitug-an ba? Cesar, basahon ka lang ang nakasulat sa Biblia aron maklaro na to nga kung doon na may pagka born again nga gisgutan nga gisugo lugar ni Kristo ug kini dili wala na magpasabot nga muna ngalan sa pundok ha nga born again ang ing tawag kundi sugo ka na para ang tao mabag-o siya pag-usab diha lugar sa espiritu. Kung unsa ang espiritu nga gisgutan nga gituan sa Biblia nga ana mabago ang tao, basahon ta aron kanang atong ebidensya niyaw. Basahon kuning Biblia nga ang pulong sa Dios, Biblia dinhi sa nakasulat sa basahon sa Juan sa iyang kapitulo 3 versikulo 5 ang atong sugdon pagbasa hantod sa versikulo 7 giingon, mitubag si Jesus sa pagkatinuod, sultihan ko ikaw nga walay tao nga masakop sa paghari sa Dios kundili siya matao pinagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Nani gawas na nga wala kuno tao nga masakop sa Dios gawas kundi pagkatao siya diha sa kanang tubig ug sa Espiritu Santo, pinagi sa tubig ug Espiritu Santo. Ang gipanganak pinagi sa tao tawhanon, apan ang gipanganak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, espirituhanon. Busa matud pa niya na sa bersikulo 7, ayaw katingala sa akong giingon kanimo nga kinahanglan o mandatory gyapon mataw kamo pag-usab. Asa ipakatawo pag-usab diha sa tubig o diha sa tubig o sa Espiritu Santo, mga mahal namo nga mga kaigsunan. So ang gitugaan sa Biblia dili tubig og dugo kundi tubig og espiritu. Pero unsang matanga sa espiritu nga diha ka maborn again Espiritu Santo ang gitudlo sa Biblia. Di nagkasinayop na mo kamo mga born again, ilabi na nato mga founder na ng born again. Dili ra ba kami maoy naghiskutan, nagibasa lang na mo ang Biblia? Kung naa mo'y Biblia, basa hapon.
ang nakalahi magud ani nila Bradines, Brad Bubot Panta. Brad Cesar, dili sila pasado sa mga original nga mga kanang mga alagad sa Dios, analagad sa atong Ginoong Hesukristo. Kay ang ilang mga lakang manag-usa, wala gyud magka baling sila o lain-lain. Busa gila pagtuo, usara. Busa kundo na may gitudo, mura ilang giusahan. Samtang karon nga matud pa nila kami mga tinuod nga kalagad sa ito bunagin mi pero Kami ang ang pagsumada pagkadaghang bunagin pero lain-lain ang prinsipyo pinasikad diha sa Biblia. Oh, mao lagi na diay nakaparat. Ha? Kanang born again dili taw na ngalan sa sikta, dili ngalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo, kundi ang gitukod ni Kristo Roma kapitulo 16 bersikulo 16 mo na ang original, dili kay born again. Kay kanang born again sugo na ba nga kinanglan magbag-o ka diha sa espiritu. Unsang matanga sa espiritu gitugaan po sa Biblia Espiritu Santo. Pero Bardines, kung ang tao naa kang Kristo, unsa ba siya? Bag-o ba siyang binuhat? Sumala sa Biblia, basa Bardines ang ika-2 Korinto 5:17. Kaduang Korinto, Kapitulo 5, versikulo 17. Kung ang tao sa unang panahon, kung naana siya kang Kristo, unsa ba siya? Bag-o na ba siyang binuhat? Nga gitudlo sa Biblia, maabay mabasa sa Kaduang Korinto 5:17. Sige. Sumala din sa nakapahayag. Ang tao nga Anaa ni Kristo. anaa ni Kristo, Basa ha? bitso na nagsulti, mabag-o na siyang binuhat. So, Oo. akong pasahon, kung tinuod ba? Mauna Sumala dila din kung ang tao na agang Kristo, sumala sa imong gibasa, bag-o na siyang binuhat, pero kay doon na ba may pagbago, pag-usab? O, yan, atos ang kunaon, sa di rin pabanta kang Kristo. Atos ang basahon, kung bag-o bang binuhat yun, ang anak kang Kristo, niadtong ilang panahon. So, basahon ako ang nakasulat sa versikulo 17. Busa, kung ang tao anak kang Kristo, siya bag-o nang binuhat, ang daang mga butang, nagpangagi na, tanawa, ang bag-ong mga butang ni abutang. I-explica na ko kadyot ni Brada, kadyot lang ha. Kining ingon ni Kristo nga, ang bag-ong, ang daang mga butang na nagpangagi na, kadtong pagtulo na ni Moises, mo to nagpangagi na, unya sa ilang panahon, bag-o na ang butang nga niabot. Mo na gipasabot. Sige. Okay. Karon niya atong ipadayon gihapon. Sa ato pa sa Biblia gitawag nga kung ang tao naa kang Kristo sa ikaduhang panahon bag-o na siyang binuhat, pero doon na may pag-born again. Ipagbago ka pag-usab. Asa ipagbago pag-usab? Naara po sa sita sa mga born again ang Juan 3 ngadto sa city nga ipagbago ang tao pag-usab diha sa tubig ug espiritu, dili sa tubig ug dugo. Ha? Klaro kay na ang Biblia mga born again. Alam mo kasuko kay kini amo adili wa mi masuko sa inyo. Amo lang gisaysay ba ang tinuod ba kay kamo nagdala makabos kamaturan, kami po nagdala po may kamaturan. Ang purpose namo ang pagluwas ninyo. Dili lang kay amo ang kagalingon namong luwason kundi pati mo kay ang inyong paghubad o pagsabot sa Biblia dili mao ug dili husto. Daghan ra ba pod ang inyong na-recruit pod in taon. Busa, kamo pong mga membro sa born again, susiha po ninyo ang mga magwawali o kinsay nagsultis tinuod. Kining amo abaya, Biblia baya ang amo ang ipangbasa, wala baya gud may nagpuno-puno istorya. Pulos Biblia ang amo ang gisigutan. Karon, kay ang tao naaman kang Kristo, subala sa Biblia. Kung ang tao magampo na siya, Brad Bubot Panta, Judas 1:20, asa naman ang tao magampo? Sumala sa Biblia niining atong kapanahonan karon. Sumala sa Biblia Judas 1:20. Niya itong basahon ang nakasulat din sa Judas sa iyang kapitulo 1 bersikulo 20. 20. Ingon ini nakapahayag. Apan kamo mga hinigugma kinahanglan managtubo diha sa inyong balaan uyamo nga tinuhan. Pag-ampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa ko ng tao mabag-o na Cesar. Asa na magampo? Ito na mag-ampo ang tao sa Espiritu Santo. Oo, pero sa unang kapanahonan dito sa Gihuba, kay ba mato ang una. Ang ikaduha, di apod ka magampo sa atong Ginoong Kristo. Iluhod ni mo imuhang mga tuhod, ipiko ni mo, naman ay mabasa sa Biblia. Busa, kay naaman ta si katulo, busa, diha nasad ang tao, magampo
diha sa Espiritu Santo nga maoy gitug-an sa Biblia. Mao na ang Ato namang gigaanak sa usisahon. usab. Mao na siya. Ato namang usisahon, Brad Samuel, Brad Bubu Panta o Brad Dennis. Sumala ba sa Biblia? Doon na bagyo'y gisgutan nga tulo aron atong ikapakita ngadto sa ato ang mga higala nga doon na gyo'y gisgutan nga tulo ato nang ipakita sa Biblia, Brad Samuel. Naabay gipakita sa Biblia nga tulo nga kun imo nang basahon sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 6 ug 7 unsabay mabasa diha ang imong basahon mao ang gitawag English version. Ania Brad Cesar, kung atong basahon ang English version no nga hubad nga kanang tunang gihatag kapag ulagway nga tulog yun ang gipakita nga nahimong kanang witness o diha lugar sa langit niya kay matud pa dinhi sa unang Juan sa iyang kapitulo 5 bersikulo 6 ug 7, for there are three that bear record o in heaven. Sa lain nga tradisyon, dito are three that bear record, there are three that bear witness in heaven man the Father, the Word, ang kaning pirmiro, the Father and the Word, mo ni kaduha mo na Kristo, ang ikatulo mo ning the Holy Spirit. Unya matud pa, and these three are one. Nga kining matud pa, kining tulo usa sumala sa gipahayag lugar sa Biblia. Tulo sila nga nahimong witness sa langit, pero kining tulo nahimong usa sumala lugar sa Biblia, pero ang gigamit nga pronoun are sumala sa nakasulat sa Biblia. So doon na gisgutan nga giingon sa unang Juan, for there are three that be record in heaven, the Father, uno, the Word, dos, and the Holy Ghost, mo ni Espiritu Santo, and these three are one. Wala giingon nga singular are o sa may are plural. Daghan. Dili pwede nga imo nang inunusara. More than Kaya ang gingon sa Biblia, Father, uno, the Word, and the Holy Ghost. And these three, siya ro po di mo manguwinta tama o manguwinta o sabi na yung three, o usara. These three are one, sumala sa Biblia. Moro po bunay doktrina nila, Brad Cesar, sa mga born again nga ang amahan daw, ang Kristo o ang Espiritu Santo maura daw na usara. Ato naman nang gisgotan, pero dugangan unya na nato kung naatay oras, Brad Samuel. Karon ang pangutana kay sa Biblia gisgutan man nga there are be record in the heaven the Father, the Word, and the Holy Ghost. Kinsa ba ang God the Father sa Biblia? Maorbanas Kristo, kay matud pa na nila nga ang kana kunong amahan maoras Kristo, ang Espiritu Santo maora pod kuno na si Kristo. Unya ang amahan pag-iingo diha nga ang kanang Espiritu Santo maora ang amahan. Ang amahan maora pon Espiritu Santo. Mao na di ato ning husayon sa Biblia. Kinsa ba ang ngalan sa amahan, Brad Bobot Panta? Gidisrigit kana bang gilain-lain ba ang paghisgot sa Biblia? Kinsa ba ang ngalan sa amahan? Dinhi sa Isaya sa kapitulo 64 ug bersikulo 8, mao kini ang matinaw nga mapahayag nga atong matagad. Apan karon o Jehova, ikaw mao ang among amahan. Kami yuta nga kolonon og ikaw mao ang among magkukulon og kaming tanan binuhat man sa imong kamot. Kung kinsa ray gatong gitawag ng amahan sumala sa matinaw pahayag nga atong nabasa, mao dito ang gitawag nga Jehova, brad. Klaro kayo ha. Biblia gyud na. Kamo mga born again. Wa gyud mi dinhi maglama-lama kundi Biblia gyud. Kinsa ang ngalan sa amahan? Mao si Jehova, sumala sa ito nabasa sa Isaiah 64 bersikulo 8 ang pangutana. Ikinsa naman usab ang word, kay ang gibasa ni Brad Samuel, for there are three that be record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one. Ikinsa naman sa ang word sumala sa Biblia, kay ang Father gisgutan man sa Isaiah 64:8 mao man siya ba. Ang word naman naa gapon ato mabasa. Gingon dinhi
Ato mabasa sa Juan 1 versikulo 1 kama 14. Giingon kani sa English version, in the beginning was the word. Nanang word ha? And the word was God. And the word was God. Giutro gyud karon. Kay ang word God man kuno. Unya giingon dayon sa 14. And the word was made flesh. Nahimo di ay kini nga unod. And dwelt among us, and we beheld His glory. The glory as the only begotten of the Father, full of grace and truth. Iyon sa day itong word na gitawag og Ginoo o God. Nya nahimong unod. Kinsa man kana nahimong unod. Di ba ang atong Ginoong Hesukristo, pero gilig-on ba gyud sa Biblia, Brad Dennis, nga kanang anak mao gyud na ang atong Ginoong Hesukristo sumala sa Roma kapitulo 1 bersikulo 4. Gilig-on ba sa Biblia nga kanang word mao kana ang atong Ginoong Hesukristo nga gitawag siya anak sa Dios sumala sa Roma kapitulo 1 bersikulo 4? Be atong basahon Biblia nga ato gapong ipakitang pahayag kay dili ta parehos uban nga magwawali nga magbinaba lang wa gyud mga dokumento nga babasa sa Biblia. Be asa babasa Brad Dennis sa Roma? Kanang word no sa binasaya na pulong mo na sa Juan 1:14 nga ang pulong nahimong tao nga mao si Kristo. Basahan So, na. sa taga Roma kapitulo 1 bersikulo 4 dinhi gi klaro gyud kinsa kining pulong o word sa English. Matod pa dinhi 1:4. sa kapitulo 1 bersikulo 4 matod pa ni og uban sa gahom gipaila nga anak sa Dios sumala sa espiritu nga balaan pinagi sa iyang pagkabanhaw gikan sa mga patay si Kristo nga atong Ginoo. Sa ato pa mao na siyang Kinsa ang anak mao ang atong Ginoong Kristo sumala sa Biblia. Karon naa nakita na nga naagyod na ang gihisgutan nga tulo. Mamato ang Espiritu Santo nga diha ang tao magbago. Karon ang pangutana, kini bang Espiritu Santo o ang Amahan ba, Brad Samuel? Kay there are giingon man din sa atong gibasa nga for there are three that be record in heaven. The Father, the Word, and the Holy Ghost. Ang pangutana, kini bang Father gikan ba gyud ni sa langit sumala sa atong mabasa dinha sa Malakias kapitulo 2 bersikulo 10 sumala sa Biblia? Ang Amahan ba naaba sa langit sumala sa itong mabasa aron mapamatud-an nato bangag naago na silang tulos sa langit binaabay mabasa Malakias 2. Niya, Brad Cesar, basahon ta nakasulat sa Malakias sa iyang kapitulo 2, versikulo 10. Ang atong pagabasahon, mga mahal namo nga mga kaigsunan, ingon ini ang gipayag lugar sa nakasulat sa Biblia. Ingon inyong patalibukan mga mahal namo nga mga kaigsunan, unsa naman ni nga kanang katapusan basahon dira basahon ta 10 sa bersikulo 10 inyong patalibukan. Wala ba kitay usa lamang kaamahan? Mao ni lugar ni aging pangutana. Dili ba usa lamang ka Dios ang nagbuhat kanato? Pangutana gyapon. Ngano man nga maluibon ang tagsa-tagsa kanato batok sa iyang igsoon sa pagpasipala sa tugon sa atong mga amahan? Usa giagi pangutana nga wala ba kitay usa lamang kaamahan? Ang amahan lugar nga Dios tuwa magina sa langit. Brad Cesar, kay dili ba usa lamang ka Dios ang Ecclesiastes magpagbuhat kanato? Radobot manta ang Ecclesiastes kapitulo 5 bersikulo 2 aron maklaro gyud. Ecclesiastes. Di atong basahon ang nakasulat sa Ecclesiastes kapitulo 5 bersikulo 2. Ayaw pagpadalia pagsulti ang imong baba ug ayaw pagpadalia pagpamulo ang imong kasing-kasing sa bisan unsang butanga sa tubangan sa Dios. Kay ang Dios ato amon sa langit. Og ikaw ana ibabaw sa yuta. Busa padiyutaya ang imong mga pulong nasulat. kana mo klaro kayo nga ang Dios ba sa langit. Mao na dinha ato yung giklaro na nga naa gyud sa langit ang Amahan. Brad Dennis, si Kristo ba pod gikan ba pod na sa langit? Juan kapitulo 6 bersikulo 51.
May na ato yung ipakita gyud sa Biblia nga naa gyud ng tulo sa langit si Kristo ba? Naa ba gyud o gikan ba gyud na siya sa langit sumala sa ato mabasa sa Biblia? Basa. Juan kapitulo 6, 51. O matod pa din sa maong sitas. Ako mao ang buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit bisan kinsa nga makaon nining maong tinapay siya mabuhi sa dayon. O ang Isa nga lang, Brad Dennis, klaro na kayo kay nga itong gidakop nga si Kristo gikan gud sa langit sumala sa imong gibasa. Karon Brad Samuel, sumala gapon din ni sa Biblia ang Kolosas kapitulo 3 bersikulo 1 nga ang Biblia imo basahon ang pulong sa Dios sumala sa Biblia Brad Samuel. Si Kristo bagyod naa bagyod o gikan bagyod na sa langit aron madublahan gyud nato ba Brad Samuel ba nga duwa gyud ta maglama-lama dire nga naa gyud na sa Biblia nga naa gyud ng tulo nga naa gyud na sila sa langit sumala sa Kolosas nga imong basahon Brad Samuel kapitulo 3 bersikulo 1. Aliya, Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Kolosas sa kapitulo 3, versikulo 1, aron pagklaro gyud nga si Kristo naa gyud na siya sa Gikan langit. sa langit. Oo, niyaw. Matod pa sa 3:1 inyong patalingugan, mga kaigsunan, busa tungod kay kamo nabanhaw man uban ni Kristo, tingwaan ninyo ang mga butang nga tuwa sa langit. Ang dapit diin nagalingkod si Kristo sa tuo sa Dios. Busa klaro nga si Kristo tuwa o gikan Gikan sa langit. Kay tuwa man siya sa langit, nagalingkod sa tuo. Di ato nang napatinaw ang atong gibasa kaganina nga there are three be record in heaven, God the Father and Word and the Ghost, Holy Ghost o Holy Spirit. Karon sa Biblia, Brad, bubot panta. Ang Espiritu Santo ba gikan ba pud sa langit sa umala sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 aron mapamatudan ba nga kanang tulo unsa man pud ning uban pud lagi mangwinta nga usahor man nila ang Dios mao magud na nakadaot ba nga ila bitang ku ano ng Biblia ilabang kana ba iswitik ba nila pagsabot ba dili man na may mao ang pagsabot tulog usa ba nang tulo nga na-record diha sa langit ingnon din nimo nag-usa gunsa man ninyo na pagnahuna ng mga pastora mo o naunsa ba pod mo ba ang Espiritu Santo ba gikan ba po na sa langit Brad bubot panta Ang Espiritu Santo gikan gyud kana sa langit Brad Cesar ang prueba atong pasahon dinhi sa unang Pedro sa kapitulo 1 bersikulo 12 o kanila gipadayag nga dili sila kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nga nini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. klaro ana nga dunay tulo nga na-record diha sa langit ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Unya di na tulo. Inyo ding inon ana mga pastor, mga ministro kay lain-lain na ba ni si Soriano di mo tuo nga dunay tulo ka persona. Ang Iglesia ni Kristo ni Manalo di pun mo tuo nga dunay gitawag og Trinity. Si Kibuloy di pun mo tuo nga dunay Trinity. Unya naapay mga burdagin nga di pun mo tuo og kanang mga wanis ba. Di pun mo tuo nga dunay Trinity. Unsa man ninyo ni pagsabot ning there are be record in heaven. 3 giingon diha sa Biblia nga dunay na record sa langit nga tulo ang Amahan, ang Anak ug ang Holy Ghost, ang Espiritu Santo. Unya nga inon man ninyo nag-usa. Wa ninyo gilipat-lipat ang pagsabot sa tao, mga born again. Ayaw pa ninyo ba pag anaapod ang pagtudlo ang Biblia ba kay lisod man gud na kayo nga inyohang tuison ang nakasulat sa Biblia kana lang title ninyo nga born again. Wala ra ba gyud si Kristo magtukod og born again? Nya si Kristo ba ang inyong gituan pod? Unya ang giingon sa Biblia nga ang alagad sa Dios usara ang pagtuo, usara ang hunahuna. Pero kamo daghang mo mga born again, daghang mga sikta, daghang mga founder, wa gyud mo magkausa. Nagpasabot lamang nga kanang mga tawhana nga nagwali kang Kristo, ang gipakita sa Biblia mga mini nga mga magtutudlo. Na ba sa Biblia
Brad Samuel nga naagi magdala sa ngalan ni Kristo pero gitawag na sila mga mini sumala sa Biblia. Basaha Brad Samuel. Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Mateo siyang kapitulo 24 bersikulo 4 ang pagbasahon nato nga dunay gyud mga tao nga magdala lugar sa ngalan nga Kristo gani gipatin-aw kana ni Kristo nga gipabantay ang tao para makabantay niya na tungod kay dunay mga tao day nga magdala sa iyang ngalan niya. 24 sa Mateo sa iyang kapitulo 24 bersikulo 4 hantod sa 5 inyong patalinghugan mga malnamo nga makaigsunan gingon dinhi matud pa og kanila mitubag si Jesus nga nagaingon magbantay kamo nga walay magapasalaag kaninyo kay daghan unya ang mutungha dinala ang ako ngalan nga manag-ingon ako mo ang Kristo ug daghan ang ilang paisalagon busa dunay mga tao diay nga magdala sa iyang ngalan nga makapasilaag gani ang Kristo ana nga nagpasidaan nga para makabantay ang mga magtotoo nga diw na diay mga tao nga magdala sa iyang ngalan ug kana nga mga tao na makapasilaag kana pero Asa ang mini? 23. matud pa padayon ta Ang mini na sa 23 matud pa sa atong pagbasa ng gingon ug unya matud pa sa atong nabasa matud pa nga giba sa atong pagbasa adunay magaingon kaninyo tan-awa ani ara ang Kristo mingon pagyud nga naa daw ang Kristo ato ara siya ayaw gayud kamo pagtuo niini nga gipasadaan gyapon hugot nga pagpasidaan kuno na may mga tawo nga mingon ana ara o ato ara ang Kristo mingon matud pa sa atong mapasa ato ara siya ayaw gayud kamo pagtuo niini nga naman kay mutungha sa 24 ang mga mini nga Kristo ug mga mini nga propeta ug makapakitag dagkong mga ilhanan ug mga katingalahan aron sa pagpaisalag kun mahimo bisan pa sa mga pinili. O klaro kayo ang gibasa ni Brad Samuel nga kung dunay magdala sa ngalan ni Kristo sawa pa man gud si Kristo mosakas langit ba nagpasidaan-daan siya sa iyang mga tinunan hangtod karong mga panahon na nga kung doon na gani magwali og Kristo kana mga mini na kay dili man gud na may mao kaysa human sa kamatayon ni Kristo gitudlo sa Biblia na ay manlutaw nga mga igsuong mini nga magdala gihapon sa iyang ngalan na bitaw na gikuan man na ni Apostol Pablo aton man unya nang isulti unya na diri kalabot sa kasaysayan sa unang Kristohanon mao na din nga natuman tanawa daghang mga klase-klases born again Kristo baya na ilang ipamatud-an pero nga nung wa man na magkausa nga nung lalain man silang founder Di magsinabot. diha ta malibog niining mga pagtulunan karon nga gituhuan pud itawon sa ato mga higala ug mga kaigsuonan nga siya roy wa gid mo kabantay ana kadaghan na namo nagibasa nagpasidaan si Kristo sa wala pa siya musaka sa langit nagpasidaan siya nga duna bayay magdala sa kungalan nga kana mga mini na himuong puhunan ang ngalan ni Kristo kayon sabay gitudlo sa Biblia kinahanglan pa ba nga tukuron ang iglesia nga gitukod ni Kristo di na kinahanglan tukuron pa pag-usab kayon sabay mabasa na to sa Biblia Brad Bubot Panta sumala sa unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 11 ang iglesia nga gitukod ni Kristo dito sa Jerusalem tukuron pa ba pag-usap sa lain-laing mga nasod sumala sa Biblia Nga itong basahon na nakasulat sa unang Korinto sa kapitulo 3 Bersikulo 11. bersikulo 11 ngatod pa sa atong mataga dinhi kay wala na laing patukuranan nga ikapahimutang pa ni bisan kinsa gawa sa ikapahimutang na nga mao si Hesukristo. Gipakita sa Biblia nga di na pwede magtukod pa muglain nga napay mga branches diya nga magtukod pa sa Kristo glain tawgo nila Church of Christ si Kristo kuno ang magtutukod sa ba lang ninyo His ministry. pila mo day magtukod si Kristo iglesia kausa lang dili kay magtukod paglailaing pang mga iglesia ni Kristo sa nakalaing mga lugar na sa Amerika na sa Pilipinas lain-lain nga mga nasod na diha Church of Christ ang Biblia na wala na lain pang patukuranan
nga gitukod na maulamang ang katong gitukod sa atong Ginoong Kristo. Di na kay tukuron pa pag-usab. Dapat sa Biblia ka tukuron pa pag-usab. Wa kay mabasa na litra po litra. Kay nga naman sumala sa Roma, Brad Dinis, Roma Kapitulo 10 versikulo 4. Ang pagtulunan ba ni Kristo nahuman na ba sumala sa Roma Kapitulo 10 versikulo 4? Man ang atong Bibliahon ni kay di matapareho sa uban nga mga magwawali. Sige, Roma 10. Labing tinood na humana ang pagtulunan ni Kristo na itong pagpadayag niya sa iyang panahon. Matod pa din sa 4 sa Roma Kapitulo 10, no? Kay si Kristo mao ang pagkatapos sa kasuguan aron mamatarong ang tanan nga mga pagtuo. Mo na dia. Humana ang iyaha Humana mga ang kasuguan gikan sumala pa sa kang Moises. Biblia di na pwedeng tukuron pa. Pero kung naamay magdala-dala sa ngalan ni Kristo, sumala sa Biblia Brad Bobot Pantap Pilipos 1 Kapitulo 15 unsa may tawag na ni ana kun dunay magdala sa ngalan ni Kristo nga magwali-wali sa ngalan ni Kristo unsa bay pahayag sa Biblia. Nga atong basahon ang Pilipos 1:15. Kasina. Sa pagkatinuod hinuon adunay magawali kang Kristo gumikan sa kasina o sa pagpalabaw-labaw. Apan ang uban gumikan sa mayong kabubuton kun doon na day mawali pa Brad Cesar kana tuod na Labi sa kasina ug pagpalabaw-labaw pareho gud ana kaning born again. Daghan mga sikta sa born again. Di ba? Natuman ang gingon sa Biblia nga dunay magwali kang Kristo pinagi sa kasina o pagpalabaw-labaw. Kaya ang uban nga born again, sama pa ng litan sa akong gisgutan. Miingon dayon ang uban nga mga born again, dili man na maunang ilang born again nga gitukod kini may amo. Kini may amo may tinuod. Mas labaw amo, maglibog ang tao na anak kay ngano man. Matud pa sa uban nga mga sikta nga dili na may mao ang gitukod sa atong Ginoong Kristo nga born again. Kami mao ang tinuod nga born again. Nya daghan man to akong nganlan kaganina nga mga nakalain nga mga born again na ay gitukod nga born again dito sa kananyating Pampanga, na ay gitukod dito sa Amerika, na ay gitukod sa kanang gitawag og Georgia, doon ay gitukod sa Pilipinas, nasa may tinuodan na. Pila mo ang gitukod ni Kristo. Usara man, nga nganong daghan man nga mga born again. Be, unsa man ka ang hinungdan ni ana? Busa ingon ni ana, nga klaro kayo nga ang tithe ba kana bang tithes ba? Kapu. Kana po, kapo. 10%. Laro man na, nga naman sa Biblia, nga naay mga tao nga mga hinapi. Daghan bitaw na natong gibasa diri na. Usa na sa nagpahipit Karon. nga mga interes. Naaday magwali sa ngalan ni Kristo, pinagi sa pagpalabaw-labaw ang uban kasina. Mao ka na ang atong nabasa. Sa Biblia ba Brad Samuel, sa daang tugon gipasidaan bagyud nga dili gyud ta magdali na ng bato sa pamag-ang. Pag-ingon nga di ta magdali pagtuo na ng bato sa pamag-ang. Nga ngano man ning uban nga nagdali magpagtuo? Nga bisan gani si Propeta Isaias nagpasidaan gani nga dili magdali pagtuo na ng bato sa pamag-ang nga ato man ng susiw kinsa po ng bato sa pamag-ang Brad Samuel. O ginaba si Sir, nagpasidaan na daan si Propeta Isaias sa taas ng panahon. Kaya imagine, pila ka siglo usa ni nahitabo, di ba? Una, nga miabot lugar ang batos pamagang busa. Si Isaias nagpasidaan na, nga agkatong mo to sa batos pamagang, dili ka ipadali-dali. Iyan magdali. Oo. Dugay pa taas ang mahitabo. tukutay sa panahon. Espiritu Santo. Imagine, gikan sa 33, wapay 33 AD, pila ka siglo ang iabot. Busa mo na ang pasidaan. Sa isipan. Masidaan ni Propeta Isaias nga kadtong mutuo sa batos pamag-ang nga gipamutang nga patukuran nga malig-on sa Dios kadtong mutuo dili ka ipadali. Nya basahon ko. Mateo Isaias sa kapitulo 28 bersikulo 16 gingon. Busa mo kini ang giingon ni Jehova. Aniya karon gibutan ko didto sa Sion alang sa usa ka patukuranan, ang usa ka bato, ang usa ka sinulayan nga bato, ang usa ka bililhon nga bato sa pamag-ang nga pato ka sa patukuranan nga malig-on kadtong mutuo daw dili magadali. Kinsa ba kanang batos pamag-ang Brad Samuel gitugan ba po sa Biblia kung kinsa kanang batos sa pamag-ang nga ang tao dili pagdali pagtuo anak
kaya ron ang tao makaabot ba sa ikatulo ba? Siya ro pod naagoy na record sa langit, Amahan, Anak ug Espiritu Santo nya ngano na arma mo si kadua. Be, naa sa Biblia Brad Samuel o kinsa kanang batos pamagang nga ang tao dili ipagdali pagtuo ana. Ya ba si Sal gitugan dia puna nga kung kinsa kanang patukoranan nga gipamutang dia sa Sion nga mo kanang uluhang batos sa pamag-ang nga kadtong muto dili magadali gitugan kung kinsa ang katumanan niya na sa pag-abot sa panahon atong gipruibahan o mapuribahan nato mabasa nato sa Episo sa kapitulo 2 bersikulo 20 inyong patalingugan nga matud pa kamo mga tinukod ibabaw sa patukoranan nga mao ang mga apostoles ingon si Pablo o mga propeta nga niini si Jesucristo mao ang uluhang bato sa pamag-ang busa katong ulang bato sa pamag-ang nga gipumutang nga diha sa Sion nga ulas pamag-ang matud pa katong dili magadali ang butluhang ang batos pamag-ang gitugan nga si Kristo di ay ang katumanan ni anak mga manamo magsimba. Oh, kunya, siya ro po di mo makasabot kamo nagbasa sa Biblia karon. Bisag kinsa pa imong religion. Makatoliko, maborn again, masaksi ni Hubaw kung sa pa nga mga relihiyon din na siya ro di mo kasabot ana. Nga dili ipagdali ang tao sa pagtuo na ang batos pamagang ang batos pamagang mo sa Kristo. Siya ro pod ka simple ana, di mo makasabot ana. Nga di mo ipagdali bakay ngano aron mo makabot sa pagborn again pag-usap diha sa Espiritu Santo. Tulugod ang na-record sa langit ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo nya ngano na arma mo si kadua. Aber, huna-huna ako no pagkayo na nasayop ba ang mga magwali sa PBCM nga mga katawhan ni Master? Wa may masayop ana. Sa pagsabot sa Biblia, ang nasayop kamo kay ngano man diha ra mo si ikaduha. Beato namang si sahon sa Biblia. Unay gingon ba si Sar, wala sila mupalo sa gisulti ni Isayas. Nga imbis muto akatong muto sa batos mga dili kay padali-dali sa pagtuo. Yeah, sila nagdali. Nganong nagdali mo didto na mo ni Pukos. Doon na pailain nga gisgutan nga patukuranan mga malnamo nga maigsunan nga angay dawaton sa tao alang sa nining atong panahon karon. Karon, ang ato namang usisahon Brad Bubot Panta. Maghisguta sa unang kapanahunan kay nabahin gud sa tulo, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Sumala sa Biblia Brad Bubot Panta. Kinsa ba ang unang katawhan sa Dios mayo imo basaw ng unang hari? Kapitulo 18, versikulo 31. Unsa ba ang katawhan sa Dios ang pangalan? Bisag unahon na ni iridi pod Brad Dennis ang ikaduhang Samuel kapitulo 7 versikulo 10 kama 24 aron atong itrisapon kinsa gyud ning unang katawhan wa pas Kristo matawa na sumala sa Biblia kinsa ba ang unang katawhan Brad Dennis si Brad Dennis ato ang pabasahon Brad Bubot Panta disir ka no ang ikaduhang Samuel Badinis kapitulo 7 versikulo 10 ikamas 24 kinsa ba ang unang katawhan sa Dios nga Amahan wa pas Kristo matao gitugan ba sa Biblia kinsa ang ngalan sa mga katawhan sa Dios sa unang kapanahonan O gitugan ang katawhan kaniadto sa wapang Kristo gitugan nga diin kini mo'y unang gipili sa Dios matod pa sa nakasulat sa ikaduhang sulat ni Samuel sa kapitulo 7 bersikulo 10 kuma 24 pero unahon ang 10 og ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel dito kanadaan katawhan din ka na Israel og magapakamutan kanila ano sila makapuyo sa ilang kaugalingon nga dapit og dili na mabalin ni magkasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan og din sa 24 og ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel aron mahimong usa katawhan nimo sa walay katapusan og ikaw Jehova mahimong ilang Dios kani adto ang Amahan mo'y nagtukod nagpili sa iyang katawhan nga usayngan katawang Israel din maisip na mao kanay opisyal nga pagtulon na si Dios sa Israel sa unang kapanahonan mo na ang unang katawhan sa Dios gitawag og Israel karon sa diha nga magwali ang katawang Israel Brad Bubot Panta ikinsa ba ang ngalan nga ilang giwali ang ngalan ba ni Kristo panahon pa man ni Israel sumala sa Deuteronomio kapitulo 32 versikulo 3 o 4 kinsa ba ang ilang iwali o imantala sa mga tao si Kristo ba sumala sa
ato mabasa sa Biblia sa unang kapanahonan? Sanglit wala pa mabot ang panahon sa atong Ginoong si Kristo ug panahon pa man kana sa amahan ang iwali sa mga katawan sa Dios na Siyempre. na ang ngalan sa amahan nga mao si Jehova sa ato na natagad kaganina. Pasahon ta ang Deuteronomio kapitulo 32 3 ug 4. Kay igamantala ko ang ngalan ni Jehova pagdako ninyo ang atong Dios ang bato ang iyang buhat himbit man kay ang tanan niyang mga dalan mga matulid Dios sa pagkamatinumanon o walay kasalanan siya matarong og matulid sumala sa atong natagad ang giwali Gimantala. sa unang mga katawhan sa Dios sa una ilang giwali gimantala mao ang ngalan ni Jehova dili ang ngalan sa atong Ginoong Kristo. Dili pod ang Espiritu Ngalan, Santo. Kaya wa pa Oo. man. Kaya wa pa man moabot na sila. Pero Wala pang Espiritu. atong pasultihon si Haring David Brad Samuel. Haring David ang iya bang giwali si Kristo ba o ang Espiritu Santo ba sumalas Biblia? Aniya Brad Cesar kung kuhaan tog pahayag ang mga katawan sa Dios Salmo sa 51, unang panahon sama nila ni David. Atong kuhaan pamahayag kung sa ilang pagpamatuod sa pagwali, ang ilang giwali Kristo na ba, anak na ba katong Kristo o Espiritu Santo ba noon? Sa ilang pagwali dili Kristo, dili pud Espiritu Santo nga naman tud kay katong panahon na panahon padto sa amahan. Mao ka ilang giwali Brad Cesar. Yeah, No? Sa 34 sa Salmo versikulo 1 hangtod sa 3 inyong patalingugan pagadayon o ingos David pagadaygon ko si Jehova sa tanan ng mga panahon ang pagdayeg kaniya magakanunay sa akong baba ang akong kalag magapangandak tungod kang Jehova managpatalinghog niini ang mga maaghop ug managkalipay sila sa 3 o padakaon ninyo si Jehova uban kanako ug usahan ta ang pagbayaw sa iyang ngalan mo na ilang giusahan nga ngalan nga Jehova sa pagbayaw nga makalakip na ang pagwali mga malamo nga mga kigsunan. Klaro kayo na ha. Asa gihiusa ang ilang pagtuo sa unang kapanahonan. Sumala pa ni Propeta David, diha lamang kang Jehova nga mao ang Dios nga man. Pero ang pangutana, Brad bubot panta. Kadtubang ilang pagwali sa ngalan sa amahan kang Jehova. Kadtubay gikat off bato siya sumala sa Biblia kay nagpadayon na ba pud ni mga saksi ni Jehova karon nga nagwali gapon sa ang saksi ni Jehova ila gyapon gipadayon pero sa Biblia ba Brad bubot panta ang pagwali ba kang Jehova gikat off pa na naabay ato ang malig-on nga ebidensya nga ang pagwali kang Jehova di na gyud itudlo pa nga mao ni bagong tugon nga ihatag ni Jehova gadto siyang katawang Israel o sabay tugon ni Jehova sumala sa Biblia. Tugon nga dili na ipagwali ang iyang ngalan o dili na itudlo ang iyang ngalan. Ang malig-on nga prueba dinhi atong matagad sa basahon sa Jeremias sa kapitulo 31 bersikulo 31, 34. Anya karon ang mga adlaw mabot na nagaingon si Jehova nga kung magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ang katuyang katawhan ug uban sa balay sa Huda sa 34 ug sila katong balay sa Israel dili na gayud magtudlo ang tagsatagsa ka tawo sa iyang isig ka tawo ug ang tagsatagsa ka tawo sa isuon sa pag-ingon ilhon mo si Jehova kay silang tanan managpakilala kanako gikan sa labing jutay kanila ngadto sa labing dako kanila nagaingon si Jehova kay pasayloon ko ang ilang kasalanan di na gyud duman ko ang ilang mga sala. Oh, naay tugon na pod nga bag-o nga tugon. Ha? Kinsa ang gihatag ang tugon na ang balay sa Israel kitong iyang katawan nga di na itudlo ang iyang pangalan. Unya, ngano nagpadayon man po ni mga saksi niyo ba? Nga gibawala naman unta. Kay unsa bay gipahayag sa bag-ong tugon sa pag-abot nas mga apostol. Iunsa ba kadtong amahan nga maoy giwali sa Israel? Kadto ba mao na ba kadto ang kahimpitan sumala sa Biblia? Ato basahon ang Hebrehanon kapitulo 8 bersikulo 7 ngadto sa 13 ato pagbasa nag-ingon unsay pahayag sa mga apostol na adtong unang kasuguan ha sa kang Jehova gingon apan ingon nga sa karon si Kristo misulod sa usa ka pagpangalagad nga labaw pa kamaayo kaysa daan maingon nga ang pakigsaad ga iyang pataliwadaan labi pa man kamaayo sanglit nahimo man kini pinasikad sa labi pang kamaayo mga saad kung kadtong unang pakigsaad katubag panahon sa amahan ba mamatoy unang pakigsaad wala pay kulang
wala untay kay gayunan alang sa ikaduha, apan kay iya man silang nakaplagad nga may kakulang, siya nag-ingon, mabutra ang mga adlaw nagaingon ang Ginoo nga pagahimuon ko ang usa ka bag-ong pakigsaad uban sa kaliwatan Israel. Katong unang pakigsaad kulang kuno to, katong gikuan ba sa Israel, ba katong mga kasuguan sa Israel o sa kaliwatan ni Huda, dili ingon sa pakigsaad gagihimo ko uban sa ilang mga ginikanan ngadto mga adlaw sa akong paggunit kanila, matud pa ni Moises sa mga kamot aron sa pagdala kanila sa gawas sa yuta sa Ehipto, kay wala sila magmetinumanon sa akong pakigsaad. Katudang Israel wala tubagtuman, matud pa sa pahayag sa mga apostol, og busa wala ko manumbaling kanila, nagaingon ang Ginoo, kay mao kini ang pakigsaad nga ako paghimuon uban sa kaliwatan sa Israel. Tapos dato mga adlaw nagaingon ang Ginoo, igabutang ko ang akong sugo sulod sa ilang salabutan, o igasulat ko kini diha sa ilang mga kasing-kasing, og ako na mahimong ilang Dios, og sila mahimong akong katawhan. Og ang matag usa kanila dili na magtudlo pa sa iyang isikataw, sa iyang tagilungsod ni ang matag usa nga matud pa matag usa nga kinahanglan magatudlo pa sa iyang igsuon sa pag-ingon, ilha ang Ginoo. Gibasa man na ni Bubot Pantang Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 kama 34, kay ang tanan nakaila na matud pa naman kanako sukad sa labing gamay kanila, kay ako magmamaluyon sa ilang kalapasan, ug ang ilang kasalanan dili ko na pahinumduman. Sa iyang paghisgot og bag-ong pakigsaad, gisip niya nga ang naunang pakigsaad kadto sa panahon sa Israel, ingon nga kinarana og unsay bisan kinarana og nga kana tigulang na kanahapit tang mahanaw. Iunsa daytong pakigsaad sa unang kapanahon sa Israel? Kulang, di kulang na. Sumala sa gipakita sa Biblia. Karon miata sa panahong Kristiyano, Brad Samuel. Sa panahong Kristiyano, sumala sa Biblia, ikinsa ba ang giwali sa mga apostolis, sumala sa atong mabasa, kay ang panahon ni Kristo ikaduha man ang panahon, kay ang unang pakigsaad mamato ang panahon sa amahan nga giingon sa Biblia nga kulang. Sa pag-abot sa atong Ginoong Kristo, kinsa na ang giwalis mga apostol? Ang amahan pa ba? Sa pag-abot lugar sa panahon lugar sa mga apostol, Brad Cesar, sa ilang pagwali, wala gid sila magwalig hiuba nga mao kanang amahan, kundi ang ilang giwali sa tanang dapit, walay lain ang ngalan ra gyud sa atong Ginoong Hesukristo. Niya, pruibahan ako sa nakasulat sa Kolosas, sa iyang kapitulo 1, bersikulo 27 o 28, inyong patalinghugan, gibutan sa Dios ang pagpaila ngadto kanila sa kadako gayud sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hintil. Ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo. Ang paglawom alang sa himaya, siya mao si Kristo. Ang among ginasangyaw sa among pagpanambag matud pa sa tanang mga tao ug sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang pagkaalam, aron among ikapatubang silang tanan ingon nga mga hingkod diha kang Kristo. Busa sa ilang pagwali, mga malnamo nga magsunan wala silang magwali ang amahan, sanglit ang amahan doon na kinutuban ang pagwali nga naghimo siya bagong tugon nga dili na itudlo ang iyang ngalan. Busa sa pag-abot sa panahong Kristiyano, ang gitudlo sa mga apostol sa pagwali ngadto sa mga tao sa tanang dapit, walay lain ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Pero dunay pasidaan ang mga apostol nga katong ilang wali di po to hingpit. Kung sa babasa sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10, ato lang ning dalihon kay ang oras hapit na 3 minutos na lang giingon matud pas mga apostol. Kay ang ato good nga kahibalo karon dili man hingpit, katuig lang kahibalo ba kang Kristo dili man hingpit, og maingon man ang atong paghimog propesya bisan nga dito ilang paghimog mga propesya pagpanagda di kuno hingpit apan naay gisgutan nga apan kun ang hingpit maabot na katong dili hingpit igahikli na lang unya. Ang ila dayng kaalam o kahibalo bisan pa ang ilang mga propesya sa mga apostol dili daw to hingpit, pag ingong dili hingpit kulang. Karon unsa ba ang giingon sa Biblia nga ang ilang kaalam o ang ilang kaalam og propesya dili man hingpit? Iunsa man tong gitawag sa ilang mga pagwali lugar kang Kristo matud pa sa mga apostol dili man to hingpit. Unsa may pahayag pud sa mga apostoles kay dili man hingpit. Nag-ingon dayon ang mga apostol nga gibilin gud ni
Ilag yun ning gisulat. Pahayag kini ni Apostol Pablo. Giingon niya sa Hebrehanon Kapitulo 6, versikulo 1 na iyon. Busa, biyaan tanang naunang mga tuluan may tungod kang Kristo. Og manag-uswag kita diya sa paghamtong, pag-usab sa sukaranan, sa paghinulsol, gikan sa patay nga mga binuhatan, og sa pagtuo nga to sa Dios. Biyaan na pud ang naunang tuluan may tungod kang Kristo. Ngano man, ipag-uswag ka. Ipagtubo ka, iasa man ipauswag ang tao. Basta gani berbobot pantahudas 1:20. Iasa man ang tao ipagtubo kay kanang pag-uswag, pagtubo man iasa man mo tubo o ipag-uswag ang tao. Gitug-an ba pud sa Biblia? Itong basahon ang Judas Judas 1:20. 1:20. Ingon ini ang matagad. Apan kamo mga hinigugma kinahanglan nagtubo diha sa inyong balaan uyamot nga tinuhan pag-ampo kamo diha sa Espiritu Santo. Asa di ay ipagtubo, ipag-uswag, diha na sa Espiritu Santo. Sumala sa atong nakitang pahayag sa Biblia, mga higala o magkaigsunan. Pero Brad Dines, aron matuman yun, nga naanta si Katulo, doon na ba po'y mga magwali sa mga katawhan sa Espiritu Santo na abay gitagda sa Biblia, unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 12, Brad Dines? Ada na gitag na nada, pero pasidaan lang to sa panahon pa mato ni Kristo gisulti. Matod pa Apostol Pablo sa una niyang sulat, matod pa niya. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kagulingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga gikapay balura kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang nga nini ang mga malunda nangandoy sa pagsudong So, pero natuman igo lang sa pagsudong. kanato, Brad Dines, nga naagi mga tao sa unang kapanahonan, kisay nagwali sa Diyos Amahan, ang Israel. Sa ikaduhang panahon, kisay nagwali, ang mga apostoli. Sa ikatulong panahon, ang magwali na po, mga tao nga magwali sa Espiritu Santo. Mao na ang gitugan sa Biblia. Dili kay muungot mo diha kang Kristo, muungot mo sa Amahan, huma naman ang ilang mga mga buluhaton sa unang kapanahonan. Busa niya na ta sa kabaguhan karon, diha na sa Espiritu Santo. Ug mahinaot kami nga kadto nahimong hayag diha kaninyo mga higala na mo makaigsunan nga kanang born again dili na mooy gitukod ni Kristo kundi usakan akasugo nga ang tao bagbag-o diha na sa Espiritu Santo. Kay dunay na record sa langit Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Busa natuman ang katumanan sa Espiritu Santo diha sa among matutudlo Divine Master Tomas de Iyunyo Sr. Bisag kinsay mulali sana willing may nga motubag na ug na may mangutana nga among numero 0955-1138-128. Among usbon 0955-1138-128. Pwede mo mag-text na aron among tubagon ug unsa ang inyong mga nalibgan sumala sa mga nakasulat sa Biblia. Salamat na lang Master sa mga panalangin nga maghihatag sa imong mga tinunan o kini manghinaot kami nga unta kami hatagan nimo ka makabasog sa lawas aron nga kami mga padayon sa among pagwali pagmantala sa imong pangalan. Kini inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Pati uban sa akong kauban. O kinusab si Brother Samuel Montemayor. Neza Brother Dennis Gonzales. Kinusab si Badal sa Pantam, ingon na lang mga daghang kay salamat sa inyong pagpatalingog ug maayong udto kanatong tanan.